Gisaysay pa sa usa ka sales lady nga si alias Tricia ang nahitabo kaniya sa dihang nisakay kini sa tricycle padulong sa ginatrabaho ang mall kanitong Enero 4 sa buntag sa kasamtangan nga tuig. Gikan si Tricia sa Lapu-Lapu Street padulong sa San Miguel Street sa Barangay Dajangas East. Nakuyawan na lang kini nga wala kini gihunong sa tricycle driver sa iyang dapat padulngan. Mo sa SM ko ni ano ko sa iyaha. And then wala na siya ni tingog. And then tong time nga dool na mi dito sa paliko na tong sa may green leaf ng dalan. Tingala ko nagdire-diretso man siya, wala man siya nagnako. Ano ko sa iyahan na iya kun dili nimo ni stop mo ambak ko. Ni ano ko sa iyaha ba. Pero before ko ato nakaingon sa dugang sa sales lady nga gigunitan sa tricycle driver ang iyang kamot. Rason nga wala kini dayon nakalukso. Ni diretso matud pa og padagan ang tricycle padulong sa dalang Jose Katoliko Atubangan sa usa ka pangkolehiyo nga tulungaan. iya kun dili nimo ni stop mo ambak ko. Ni ano ko sa iyaha ba. Gigunitan niya akong kamot sa tricycle mi. Yung sa wala ni mo? Opo. Para sa dili ka maamba? Dili, before ko nakaingon sa ato nga, dili ko mo, ay, kung dili nga stop mo ambak ko, naka-hold na siya. Yung ana ba? Inya, dito nagikulbaan ako mo to, nakaingon ko sa iya, kung dili naman stop iya mo, ambak jud ko. Gitabangan sumala pa sa ubang driver ang babae nga mahatod sa ginatrabaho ang mall. Apan gibalikan pa kini sa suspect o gisinggitan nga bastos. Gumikan sa kalisang, wala na makuha sa biktima ang plate number sa tricycle. Nakatabon usab daw ang naong sa driver. Tungod sa mong panghitabo, adunay pahayag ang pipila ka tricycle drivers. Sa tinuod lang sir, kami mga driver nga murag kinasing-kasing na mo ang among serbisyo sa mga katawang nga mag-drive. Tindanay nga mo agyod serbisyo sa mga tao. Di mo gin gusto ang mga kinaya sa mga tao, dapat pangitaon gyud siyang mga driver yung ana. Kaya dili mo gusto madamay may mga mayong nga driver. Kay maura pa po namong panginabuhi sir. Unta daw kaning mga tricycle driver kay kini mao man atong panginabuhian, dapat dili sila magbinastos kay madamay pud ning uban nga driver ba. Kani mga driver nga nagapanginabuhi tarong. Adun usab personal nga hangyo ang sales lady ngadto sa driver nga naghatag kaniyag truma. Unta kung nasa pasahero, especially sa mga babae na tatarungon lang pud niya ba kay kung sa pamasahe ang problema, nagapay man og tarong ang mga pasahero pud. And then unta dili pud ing ato ba kung dili siya mohatod sa iyang pasahero. Dili lang punta niya nga tuon kung mo to yung problema ba nga dili siya mohatod. Samtang ang labaw sa komitiba sa transportasyon sa General Santos City nga si Kagawad Lagari adunay bahad sa driver nga gialigar nga nakahimo og pagpamastos sa pasahero. Well, para sa ako ang bilang na ang oras nila, newly energized no nga relationship between executive and legislative. Nga sa una medyo nagkagubot gamay no, naibikil gamay. Pero karon nga kami na ang majority diri sa Sangguniang Panglungsod, then ma-fast track nato tanan ng mga initiatives sa atong Mayor Lorely Pacquiao, including ang transportation. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason sa Brigada News Jansan, Brigada News.